Mga range good kay arong nakuha ni mong balay. Sana. Kung usam lang na, di ka mau mga range, ikaw ra dire. Paano masabi? Di lain kay tan-awon. Karing baso. Saan man na? Oh, i-arrange. Imuha ng kabubuton ng pag-arrange diha. Napay usa. Kapulos naman ni baso. Ikinsa mo din mo kauban din sa balay eh. Nga. Pao. Ay, sabon-sabon. Ha? So, mga trabaho. Wala. Kare, unsa man re? Kani. Unsa na? Ilabay na. Ha? Sudlanan Japon. Dapay gamay. Kare. Na, pulos naman na sa kuwan. Yung kasi. Napulos naman imong balay at ikon eh. Andito man siguro nas balay nga mga plato eh. Ikuha ko naman tana, balik na po rin mo dire. Tapos CR. Imong CR, limpi. Namuhos ka. Tanawa daw. Namuhos ba ka? Sige, panglimpyo. Sunahan magaling mong kuwan, no? Ngapay na uglis sa saw ko. Oh no! Dito, limpyo daw imong CR. Tanawa. Pasigaan ng suga. Garing suga. Sa babaw. Suga. Tanawa. Huwag nabuhusan ba? Ugwa, bubuhi. What? Wala, bubuhi. Magay tubig. Sana Di ba? Wa na buhusin mo. Sa atin lang to. Magbinutan ate. No? Magbinutan unya mo manlimpyo sa imong balay kay ikaw may napuyo dire. Mayog na kay bana dire kay aron na kay kaabag. Nya gusto ka kay tagaan ta kag bana nga imong kakuan dire. Ha? Saman magkuan ko diha magbunlot ko mga What? mga kanang putput driver. Sugot kag na ibutang nimong imong bana dire. Ano ka nasisira, ulo? Ha? Unsa yun dya? Ug butangan ta kag bana dire ba aron na kay kauban unsa man musugot ka? Damn! Ha? Musugot ba ka nga menyuon ta ka dire? Damn! Aw di ka musugot. Di ka musugot. Hala sige. Mabuntag ate magrelasyon. Kuan ka ajeng jogging ba? Di kay tupog ka oy. Ha? Lubot-lubot.